Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maadong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Na-absent mo isa kasimana may gala kay wa may telepon. Ha? Ni kuan naghang ang PLDT isa kasimana diri sa amo. So, wa gyud may taong tingog among telepon niya. Di na pud ko kasibya kay moto ni dagan ko sa estasyon kay nag-live yun ko katog yung mudugo yun karon dili na po may kus telepon kay medyo sayon sa ako may gala kung diri ko sa kuan sa balay mag-taping kay kung manamo mag-video manamo niya katong mga sa YouTube tibuok kalibutan magkuan man kanang muangal man kung wala ha nasanay na siguro may gala na naagi ko sa YouTube so ang ako istoryahan karon butaga may gala mo na pinakadakong problema karon sa mga tigulang. Pati mga bata ba? Mga edad mag 30, 35 mag-complain na nga makamatagan na sila mga alas 2, alas 3. Di nakatulog balik. Kung nga wa man ko ka-experience alas bata pa ko may gala. Unsa ka na siya? Sige kong evaluate kung sa mga kung sabay activities na to stress ba gyud kayo. Sa karon gani, daghan kay sa atong mga batanon nga may edad og 30, wa gani trabaho pero di sila katulog ba? Nya, wala man po nagkambyo og ilang mga ilang kinaiya. Sige pagyabog lakaw-lakaw. Wala pa ning curfew diri sa Davao, makita nimo kasuroy-suroy sa kasada no. Gabi na kayo. Mao na siya nga wala gyud kay makita ang rason ngano nga dili makatulog unya daghang kay mga theories may gala nga mabasa na ako sa Facebook mga komentaryo sa internet nga na phenomenon ni sa tibuok kalibutan dili lang ni sa Pilipinas nga baka mataga dig alas 2 alas 3 alauna di na kabalik og tulog mo na nga kung trabaho man galing makuan magduka dito sa opisina. Sa tinuon na daghang kayong theories yun. Ang isa, daw, katudang mga nangamatay sa unang panahon. Ay ka na mga reliyoso ba? Daghang kayo tuo na mga unang panahon ng mga relatives, mga usa ba, namisita na ron. Basta mga alas 2, alas 3, mamisita daw, sige daw kuan ka ng tutok sa imo nga natuog ka, di makamata ka. Ikaduhang theory may gala nga naay permi dumdum sa imo. Ikatulong theory nga basig sa imong pagkaon so ako may gala kay ni edad ako sa City. Di ako na sige pangita kay ano mga sa una paghigda na ako alas 9. Mata alas 6 ba. Karong sus magdunga naman sa kong misis mo mata magsige na lang magdula og Facebook cellphone. Ni abi na ako rasos. Halos tanan man day mga tigulang may gala nga batan-on nga naghihapon ang problema. So dako gyud kay nga problema ba? Sobra pa ni pandemic ba ang COVID ba? Kaya ang COVID di man nimo maatubang permi pero ang walay katulog, grabe. Siguro sa Dirilas Davao, halos tanan siguro tao may gala. Mangutan ako sa ilang mga di man mo katulog, daw mo mga problema. Wala po. Na may problema sa korta. Wala po. Nailaghan maningil. Wala po. May problema sa relasyon. Wala po. Kanita lang ay gala. Ako di siyang i-evaluate kay alangan. Sa isa kaadlaw siguro daghang kay kung pasyente nga mo ingon nga di ko katulog dok. Saon man So, sige kog basa kay alangan masige na lang kog manghatag sleeping pills. Na di man gid maayo may gala. Ako sukad-sukad nga makamata ko alas 2 alas 3. Matempted kog inom og sleeping pill kay lubog man kay imong utok ba di ka katulog og sakto. Lubog yun. So, mao ni akong na-discover may gala for the last siguro masugod man ni akong di og katulog nga pagsugod sa COVID. Akong gi-evaluate kung unsay akong dili na ginahimo sa una pa. Ang usa may gala nga dili mo makatulog kay wala mo exposure sa adlaw. Kana ganing trabaho mo o kundi ba
wa may trabaho na alas balay, makalimot mo maadto sa gawas ba? Kaya ang unang yung maka-stimulate sa atong katulugon sa gabi is melanin. Ang melanin mahigala naa na sa atong panit. Ha? Pag mainitan ta, katong melanin nga sa atong melanocytes may tawag na dili sa atong dugo ug sa atong panit. May stimulate siya kuan ba nga maghimo siya og serotonin. Kanang serotonin hormone na siya mahigala nga murag kuan na siya pangkatulog sa atong utok. Una mga notice mo kamong mga taga bukid nga sige lang mo kainitan kay magdaro, magtugway, o di ba mag-harvest, ano? Una nga dili mo maingon nga may matulog na ako sa gabi dok. Kaming taga siyudad nga usahay makalimot. Maski lang 15 minutes to 30 minutes magpainit, makalimot man kay diretso magtrabaho. Naa-permi sa ilalom sa balay, nya dili makalakaw-lakaw sa gawas. Number 1 gid siya ang rason nga nga dili mo makatulog. Number 2. Pag ang tao gani mahigala nga magkatigulang na busy kayo, daghang kay giyon na huna, ang ikaduha nga makakusyon nga dili mo makatulog kay wala mo exercise. Abi ba ninyo kanang lakaw-lakaw ninyo o kundi ba kana bang nag-adto gym, exercise na siya dili oy. Ang una gyud heart gyud ang una nga inyo exercise. Ang tigulang moingon man gyud nga tigulang na bitaw ko bahala na. Magkadugay ang imong heart ba. Magkahinay. Sa una nga mulakaw kag musaka kasagdanan, kaya magkadugay ba? Wa kay sakit sa kasing-kasing ha. Magkadugay ba di nakakaabot sa second floor nga di ka mahangap. Naobserbahan ko na lang ko, my God, atong COVID, kay gitapol ko ba? Di ko kadulog og golf. Di ko kalakaw-lakaw. Sa una nga, pila ka hospital na ko sa kaon, magdanan man ko, di man ko mosakay og elevator. Sus, pagbalik na ko sa hospital, dili, oy, hangos, oy. Mangitong pa kong pananaw. Nagkadugay ko, dili na ni maayo. So, ang akong gihimo sa akong sarili, siyempre, idaro na po, ipugos na akong lawas, may gano'n musaka, sagdanan. Paabot sa second floor, ginhawag lawom. Okay, manitong man akong pananaw yun. Manitong yun. So, mugunit ko sa bungbong. Tapos, ginhawag lawom. Pila ka seconds, pila ka minutes, mawala man. So, sakar ako sa third floor. Muna yung gihimo sa mag-rounds ko sa hospital, may gala. Nagkadugay. Murag makaya na ako ba? Di na ako maglipong. So, sugod na ako treadmill. Kaning magdagan ba o kanang sa gym? Dagan. Sa sugod, may gala, 3 minutes lang. Itom akong pananaw. Oy, hinay kayo ang treadmill, may gala. Hinay. Akong gikuan nga sus pastilan. Layo lang kayo ko sa akong panahon sa before sa COVID, may gala nga magkuan-kuan na. Mag-jogging ko sa treadmill, may gala. Sa edad na ko, 66. Pugos na ako, may gala. Every other day, tungtong ko sa treadmill. Hinay-hinay, pasaka sa speed sa treadmill. Hinay-hinay, pasaka. Karon makaabot na ko 4.7 nga speed sa treadmill. Kunya, ang akong pulso may gala nga sa una, mutungtong na ganit siya sa 100, mangitong kung pananaw ba. Igistoryahan mo sa akong experience. Kaya pareho mag-itag experience. Kaya mga wang tigo naman tatanan. So, I know sa statistics sa YouTube may gala, ako mga viewers, kadaghanan mga babae, naa sa edad nga 34 pa yung sa 40. So, kay balog yung ko sa akong mga listeners nga naagyo sa mga idara sa mga babae, sa mga lalaki, diha sa mga 60, 65. Muna, kay makita man din mo sa statistics sa YouTube may gala, kung kinsa ni sila nagatanaw, tibok kalibutan nagatanaw, kinsay ganahan maminaw. So, makita ninyo ang kadaghanan sa interesado sa ilang lawas, ang mga babae kaysa lalaki. Okay, sabalik ko. Pag niabot na kong treadmill, ikatulo na kong tungtong may gala sa treadmill, abot na kong 4.7, 4.9. Ang akong pulso mudagan sa 150, 140. Una-una ninyo daghan kay sa mga doktor, maingon sa inyo nga magpalpitation na ganimo, atake mo kasing-kasing. Di ako yawer. Nagkuhan man ko, kanang
athletic man ko sukad-sukad pag ano man magingana man ko. So ECG normal. To the echo normal. Sos ang ako din kasing-kasing may gala o tanang kasing-kasing may gala. Pag imo siyang tapulon, imo siyang tagaan og panahon nga magtapol po siya. Ha? Tiyo mo na sa una may gala nga mulihok lang ko, mulakaw lang ko ba. Gamay na ko, sus magpalpitation naman ko. Yung mangito mo kung panahon. Yung nabuang na ni. O niya, hangos. Pag hangos na ko may gala, nabuang na yung guot akong dughan. Inom mo to ni inom na ko bisoprolol. Ha? Kaya para lang yun buundang akong pulso ba. Nagkadugay ko nga di ba ni maoba nga naman yung akong pugan akong kasing-kasing pagbumba nga nag-react man siya sa akong activities. Wala lang yung exercise so. Dito nga na akong bisoprolol. Pagkahuman, maabot naman ko 120, 110 nga exercise. Yay, 1/4. 1/4 na lang ang inom muna ako sa bisoprolol. Karon gali gusto na ako undang pero ako sa paaboton akong pulso may galaw mga 140, 150. Tanaw na ako dali ba ko kapuyod kay karon maabot lang ko 7 minutes sa treadmill nga medyo hangos. So pasabot ana 7 minutes god. Ha? Kaya na ako kay naabi ako classmate may galaw nga na sa Boston karon, babae pa gyud. Nag-a-appeal og kuan 25k nga marathon tiaw. Kay edad ko ha. Babae pa gyud. Mabot siya 25k hangtod karon. Ningon mo nga, ay, kuya, na dok, kay mataki ka kasing-kasing, kaya ay. Na-take ang atong kasing-kasing, na capacity ba? Nga mo adjust, mo exercise po sa iyong sarili. Exercise sa iyong sarili. Karon bitaw, ano ba? Nag-drive ko pila ka oras gahapon ba? Kay, niadto akong pamilya sa Buda. Drive ko. Surag wala lang sa ako, may gala. Unya, pagbalik na ako, pagkahapon, balik mi, naniod tulog mi dito. So, pagbalik na ako, tulog ko. Alam mi, kayong tulog na ako, may gala. Nagpasabot nga, ang akong kasing-kasing, ba? Imo, tagaan siya og trabaho. Tagaan ni mo siya og kanang challenge ba? I-challenge ni mo imong kasing-kasing. Kaya nga no, tilisod ka, ay yun nga, pasagdan ni mo siya ba? So, muna target ninyo may gala nga, ayaw mo padala ng istorya sa ubang doktor nga di mo ma-exercises in town. Pingon nga, tanaw sa ECG normal, today ko normal, nga di man ka pa exercise on. Kay tungod kay mag-atake ka, dili di ko motuwa na ba? Ano man lagi, wa man lagi ko ni atake base. So, basta normal ECG, normal, wala ka ischemic heart disease, exercise. I-challenge ka din mo imong kasing-kasing para mubalik siya sa iyang dating nga trabaho kay mutapol po din kasing-kasing. Klaro gyud kay na may kita na ako sa akong sarili. Okay. Itudlo na ako sa inyo. Ngano nga dali ko makatulog. Kani ako ani siyang gi-formulate for the last 20 years. Naniagi kong problema may gala gikan sa financial, daghang kay problema mga ingana no. Ngano makatulog man ko alas 9 sa gabi, mo mata ko alas 6. Daghang kay problema. Asos, kung ingon mo na may problema, layo na kayo mo rin. Ako, grabe yun problema ha. Daghan pag yung kay problema sa akong kuan, sa profession, magkupira ka ng perting lisura, pati pag yung financial. Okay, so giunsa na ako na siya, ako 10 minutes na lang may gala, nga mahuman ako akong lecture. Ang una may gala, ikuan mo imong utok, nahigda na ka, di ka katulog. Sus, maglurat imong mata. Daghan kayo manulod sa imong utok. Unsaon ba na siya? Imong ipiprepare imong utok. Maingon ka nga matulog na ko. Dili na ko ni siya i-entertain ni mga unsay masulod sa kong utok. So, unsaon na nimo? Maghuna-una ka og kuan. Maghuna-una ka mga stars. Walay makita nimo lain stars. Nagadagan ang stars. Ura kung kadumdum mo atong kuan, Superman, katong inyong kuan, Superman nga movie ba? Katong inyong hunaon gadagan. Nya kung di ba katong Star Wars. Dan tadadan ano ba? Inyo imagine nga puro stars ba inyo makita. So 15 seconds tulog ba ana ba? Kung dili
kung dili gani mo makatulog anang stars, dagat. Dagat nga nakita ninyo ang adlaw sa tumoy. Dagadagan. Nya, dili pag yun mo makatulog ana train. O kundi ba ang train gadagan nga straight. Ha? Straight di sige mo kawan ka pila ka buok ng cabin sa train gadagan kay ihap ninyo 1 2 3 at the same time mo ginawa mo glong. Long yun. Tapos igawas. Sulod. Igawas. Sunod. Mga after 15 seconds, di pa mo makatulog. Sige mo ihap sa inyong kasing-kasing. Madungog ninyo inyong kasing-kasing. Blog. Blog. Ang usually, pagsugod ninyo higda, maana na siya. Blog. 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 Ha? Nagawin, magkahinay na siya. Within a few seconds, buhinay na yung kasing-kasing sa gikan sa 90, mubaba na siya 80. Blog. Blog. Kung di pa mo makatulog, naay problema. Ang sunod, may gala, relax ang imong jaw. Kani. Ang imong apapangig ba? Kadaghanan sa inyo, nikagot na inyong ngipon ba? Pero wala mo kabantay. I-relax ninyo. Ibaba ninyo inyong jaw, inyong apapangig. Pagbaba sa papangig mahigala, hurag mo luag ang inyong pagginhawa. So, padayon itong ginhawag laom. Paggawas, ginhawa. Padayon mo sige paminaw sa inyong kasing-kasing. I-relax ang inyong apapangig. Sunod, ang inyong kamot mahigala, kung nagahigda mo hayang gyud ang inyong paghigda, ang inyong kamot ayaw ibutang sa dughan. Kay kana siya nag-stimulate ang inyong elbow, diri na ugat nga naipit So ibutang ninyo sa ubos. Kung makatulog mo tagilid, ang inyong kamot nga wala, nga inyong giipit, paitaig paagi nga dili sa maipit gyud nga magtakilid mo. Unya ang isa ka kamot, paitaag rason nga asang lugar sa imong tuo nga kamot, nga relax pud siya. Kinalang relax yun. Gikan sa imong dughan, sa imong apapangig, paingon sa imong tiil. Imo na siyang sultian ni imong tiil. Relax, pre. Relax lang, bay. Mo-relax na siya. Tuo lang muna ako. Mo relax yun makita na ako gaana, gasaka din nga akong tiil. Nagagahi din. May pang tiil kay gagahi pa. Pero i-relax ninyo. Manotice yun na ninyo yun nga mudagat, ma-feel pag yun yung dugo pa yung sa inyong tiil. I-relax nyo. Inon na po din inyong tuhod. Relax, pre. Kaya wa patay ginansya ron, pre. Relax na inyong tiil. Kanang sa tunga-tunga, manghigala, bahala na mo kung saan yung pag-relax na. Ang inyong tiyan, humok. Pag ginawa mo glaw, mo relax na inyong tiyan. Kanang maingon sila, ubasa mo, usay basahan para makatulog mo, ay sus, samot mo kabasa mo sa newspaper, mabasa mo Facebook, puro na mga yaw-yaw sa mga politician, di nakatulog. Ang blue light nga nasa inyong cellphone, samot na mo di katulog, So, may pag magpiyong mo, unya, imagine niyo ang stars, imagine niyo ang ocean, ang dagat, o train ba, o sabay inyong imagine nga naigadagan. Sunod, ihap sa inyong kasing-kasing. Ginhawag laom, relax ang inyong mga apapangig, relax tanan patibok lawas nimo. Relax. Usually in about 15 seconds to 30 seconds, nakalimot mo, nakatulog na tayo. Kung dili gani mo ingana nga dili niyo maghimo ng formulation nga ingana nga himo sa inyong paghigda, na may problema gyud. Stress na kayo mo sa inyong trabaho, daghang kayo mong problema, o bisag unsaon ninyo na siya may gala. Bisag unsaon gina ninyo kuan nga mag-ingana makatulog, kung daghan kayo mong problema dili gyud makatulog yun. So unsay solusyon na? I-solve to inyong problema bago makatulog. Ang ako solusyon may gala kay kabalo mo siguro mga seminarista ko sa una, kauban man ni Dennis, ni King Kimpan, nang sangit kaming tulo nang nasangit man mispante mao nang wa mapare. So ang akong ginahimo sa una nga daghan kay ko problema, mag-grocery ko, di ko kahuman sa groceryo di ko kahuman, tulog na. Murag
akong gi-release na ko akong problema sa bahala na ka oy kung say mahitabo mo na akong ginaisip sa una. Ha? Kung ingon mo dako kay mo problema layo kay mo. Layo kay mo sa akong 32 million nga utang. So ako ingon ko nga bahala na kung say mahitabo. Anyway, gihimo man gyud nako tanan. Kung masulbad, salamat. Kung di masulbad, bye-bye. Wala ko'y mahimo. So, wala. Dili po kumingon, ikaw na bahala sa Diyos. Ikaw na bahala, Ginoo. Wala ka kiyapi. Usa ka, special. Nga tagaan ka, munaog ang Ginoo para lang sa imo. Ay, ito, wala. Ang imong sarili, imong sultian nga, relax. Imong sultian nga, bahala na ko sa may tabo. Gihimo na nako tanan. Nakapamanggihapon siya. Sige. Ikaw magbuot. So, muna siya akong attitude may gala sa una. Nga hantod karon, mao gyud siya nagasolusyon sa ako. Mao na makatulog kog may matingala na niya akong misis nga pila lang ka seconds naghagok lako si Dr. Kagapi ini sa Dr. sa Kahaginan. Ang among cell number may gala is 0915 483 1315 0915 483 1315. Ang number sa clinic may gala mangutana mo dito mo mangutana kung mag-clinic ba ko o naaba ko ng adlaw sa akong sekretary kay kung diri pod mo mangutana sa akong private cellphone para ra gyud sa hospital mga doktor mga nurses dili gyud ko mutubag og pangutanan niyo sa inyong mga sakit. Very unusual gyud mutubag gani ko ana fortunate ka kayo kay nagpasabot nga emergency imong problema. Kung dili siya emergency, ayaw na lang yun. Kaya di taka tubagon yun sa akong personal number. Ang number sa akong secretary Magari is 284-6455. 284-6455. So, dito mo mutana kung mag-clinic ba ko o dili. Number 2, kung gusto yun mo magpakonsulta nga dili mo madugayan, nga maghulat, naana mo alas 7 sa buntag pa. Kaya mag-triage pa bagod mo, magdagan pa kay pangutana bago mo pasudlon sa akong clinic may gala. O ikaduha, dili mi naga-swab test sa among clinic. Wala mi ana, kay gispalisod-lisod ra gyud in taon mo, padakuon pa gyud inyong problema, ngano mga inganaon nga nagpakonsulta gani mo. Masuko pa gani ko ana may gala nga di mo pasudlon kay namoy ubo. Namoy kalintura, ni konsulta bitaw mo doktor. Nga naman nga dili man mo pasudlon nga magkonsulta mo doktor. Sa protektahan ang doktor, kamo day nagsakit man mo. O dili gyud ko mo ang ana ba. Sao man nato nga mo na sa DOH. Mo man na ilang patakaran. Sao pa man ako na nga patakaran sa gobyerno. Pero sa ako may gala, mo pirma ko sa inyong waiver. For example, madto mo sa akong clinic. Unya, di mo pasudlon. Ang ginahimo anang mga among empleyado diya sa triage, ipapirma ko nga dawat ba ko sa inyo kung namoy kalintura namoy ubo. Ako pirma ka na. Wala problema na pakonsulta bitaw mo kay namoy kalintura namoy ubo. So, wala problema na. Kaya anyway, naman ko naka-PPE man ko higala. Daghang nga tabon. Ang mata na inyo makita sa ako ba? Kay tabon naman tanan. So, pasabot ana gihimo na ko tanan protection nga dili ko ninyo matakdan. In fact, sa among facility may gala ako di na nimo makita ba mata na lang. So kinahanglan lang gid mga matug yung sayo para kuan. So 284-6455 walay appointment. Dili mi diga nga dawat og appointment kay ngano daghan kay may mga tao nga VIP ba mapa VIP. Nagpa-appointment og alas 10, moabot alas 11. Alam nga na magtanggalo na mo tong nakauna, naghulat, pila ka oras na naghulat kay niabotan ka tong nagpa-appointment. So dili siya urag walay hustisya ba. So walay appointment. First come first serve gina siya ang clinic na ako may gala. Kung nauna mo, unahon mo. Kung naulahi mo, ulahi gina gyud wala na siya rason nga unahon ta kaali sa emergency. Kung emergency pod,
diretso na mo sa ospital. Kung sa man ko sa clinic nga kinahanglan mong operasyon, diretso na mo sa clinic. Sa ospital. Ha? Daghan sa inyo nga hadlok madtog ospital kay kuan lagi mag-COVID. Unsaon na lang man na mahigala nga maglisod na ganig diagnose ang doktor. Ha? Maglisod ang doktor mag-diagnose nga na mo sa physical. Ha? Kung ikulang ang imong history, gidalaan kag CT scan, ha? Ang CT scan normal, nya wala ka kahibalo kung sa chief complaint. Nahulog ba, nakalentura ba, o paralyzed ba? Wala ka kahibalo, kihatagan na kag CT scan. Mabusit yung kag ana ba? Kung kahibalo gyud kung say akong hunawa na kung pwede lang, ha? Laparuhog 2x2 ba? Mo na mali. Ha? Mo ginay mali ninyo may gala magdala-dala mag result laboratory nya di mo mahimog history sa inyong pasyente. Sao na napagkibalo sa doktor? Unya, lagi. Nag-yellow imong mata. Wala kag examine. Unsa may buhaton sa doktor? Laboratory. Diretso. Kung di ba nagpa-laboratory na mo. Ikaw makita na ako dito normal imong atay. Ha? Ang yellow nimo dili gikan dito. Ha? Kay ang kadaghanan eksaminon ang kod naman. Ang atay kay yellow godi. Atay day eksaminon. Kung hemolytic siya problema may gala, nagasugod na kag sepsis, ha? Naka-interaction sa imong nag-transfusion ba kanya wala man nagsulting transfusion day ka. Unsa nimo pagkaibalo be? Mao na mga particular factors nga nga di kumuuyon na ng konsulta sa konsulta sa telemedicine. Sos magkabuang na ganing himog diagnosis nga gatubang sa pasyente sabot na nga di gani mangutanag daon sa mangkadoy mingon na nagkalintura ko dok tagana kag biogesic di gani mangutanag kung saan tabo nimo na problema mao na siya nga mingon mo nga old style gyud ko gyud sa tinuod may gala natiguang na lang gyud ko ba at least makapanghambog ko sa inyo nga wa ko'y mali-mali gyud sa kung pag-diagnosis kung pwede pa lang gani physical examination gyud, history nga insakto. Adi na ako magsalig sa laboratory pero kabulo ka naga-modernize naman to, naga-modern pero ang problema sa ubang doktor dito na hinon sa laboratory gasalig. Mo na nga sus tagpila kadangaw ang pagpilda doon. Wa na diagnose. Sige biya mo complain anon. Mas daghan ang pasyente karon may gala nga naga-complain nga dili daw di sila maayo. Ha? Di sila maayo. Kani example lang gini ha, example lang gini. Nag-ubo ka. Wala magag-examine sa doktor. Tagahan kag para sa ubo. Tagahan kag antibiotic. Nya isog ka itong antibiotic ba? Niabot kag isa ka semana ang ininom sa antibiotic, gaubo pagyapon ka. Nya nagsigsugod ka pangatol. Pag humas pangatol, di nakakatulog sa gabi, wala kay gana mo kaon. Sunod, nagaitong ka, nagapayat ka. Unsa man to? Nga sa una, ubor man to. Karon, nagaitom na ka. Tanawa daw. Tanawa sa laboratory, makita ba na mo? Dili ba? Dili yun yung makita ba? Besa pagod sa masipag, bakit pusta ba ko sa inyong doktor kung makita ba niya ang rason? Kung wala siya naghimong history. Dili na makita na may galang. Sugtian ta mo nga, sa history lang na ako na makuha ba? Sa history. Ang tanag ko sa iya. Kano sa ka nagaubo? Kung sa orasa ka nagaubo? Pag muubo lang ka sa adlaw, daghang kayo kung ma-entertain. Pag sa gabi lang ka nagaubo, daghan kayo ng rason nga nung gaubo lang ka sa gabi lang. Daghan kayo. Nga dili related sa imong baga may gala. Ayun niya, pag ubo na mo dayon sa baga na dayon guna sus pastilan tanawa dito akong lecture sa ubo sa YouTube ma-review na ninyo nga ang ubo suspected daghanang rason nga mag-ubo ka dili lang kay tungod sa baga di TB pneumonia wala kay pustaan na ita muadto mo sa laboratory mo sa mong doktor i-chest x-ray dayon mo kay kaubo mo dugay na sa kabulan pagtanaw sa chest x-ray negative sus
Pila na kalibo ako nakita na may gala nga pagtanaw, pagkuhan sa x-ray, pneumonia daw ko, no? So, bingon ko sa pasyente nga, dadala na inyong kuhan ba, chest x-ray? Tanaw na akong chest x-ray. Asa ba pneumonia? Ano nga? Kuhan man siguro kuhan lang, nag-imbento man ang inyong doktor. Wala man kinakita nga pneumonia dito. Kay, maski nag-surgeon ko may gala, ako'y gatanaw sa chest x-ray akong pasyente. Ako'y nagatanaw sa CT scan. Ako'y nagatanaw sa results sa ultrasound. Dili ko nagasalig sa ubang doktor. Unless nga di ko kabalo, sa man siya. Kapila ko anak, pero muatubang ko sa radiologist may gala. Muatubang ko nga, doy, pre, ang reading ni mo negative. CT scan. Anong pag-abri na ko sa tiyan, pre nga naman ko'y tumor magkulitan sa pancreas. Dito na. Magawas mo tayo nga. Dahil nila gibasag maayo. Ingana, hindi ko may gala. So, history. Second, kadaghanan sa symptoms may gala, dili makita sa laboratory. Katong giingon lang po sa inyo, nagsugod lang ubo. Nagsugod lang siya ubo. Pagsugod niya ubo, nagsunod-sunod na, di nakatulog, di na ganahan kaon. Kung sa may imong pasangilan, nga itanawon sa laboratory, chest x-ray, ultrasound, mga na negative man, ang reaksyon niya sa tambal, di ba? Pag human ato, isa kasimanang ininom og tambal, wala na ayo ang ubo, nagsambot na, nang itom na iyang lawas. Di na ganahan makaon, di nakatulog. Kung sa may hunaw-hunaw ninyo, matumog laing doktor. Pag abot og laing doktor, lain ang diagnosis. So, laboratory na po. Pag laboratory, huwag makita. Normal tanan. Blood chemistry, normal tanan. Ano man? Kato siya may gala ba? Nagasugod, nagdaot ang iyang kidney ba? Pero di pa makita sa laboratory kay, pa may pagsugod. Pero ang sinyalis sa itong may gala, kay nagaitom siya ba? O kisa may nakibaloan na rin? Kamo, kibalo mo ana. Wala, yun mo kibalo. Samot na tayo yung doktor nga wala nagabasa. Kulag seminar. Kaya ang kidney may gala, ang reaksyon ana ba, mangitom ng panit ba kung kaya pa niya. Normal pa na yung creatinine ba, pero kung sugo na siya itom, ang iyang pamati, iyang skin, iyang panit. Kung dili ka mag-examine, abi siguro sa pasyenteng normal itong gaitom siya, di mao. Kung naman yung sa una doy, mistiso ba ka sa una doy? Mistisong kuan, Espanyol. Puti dahil ka sa una. Puti ko sa una do. Mga nung ito malagay ka karon. Liwat siguro ka silingan no. Mao na siya may gala nga. Kinahanglan yung extensive jud kayo ang imong examination. Kaya kung dili, mamiss nimo siya. So unsa man to nimo? Unsa man to nimo pasyente nga wa man ka naghimog history? Pataka lang naghatag og antibiotic. So, dili na makuha ang diagnosis. Nanay side effect ang tambal. Kung saan to nimo side effect sa tambal, nga ang chronic kidney disease wa ra bagay tambal. Saan na nimo dialysis? Wa mo kapi. Normal pa ganing creatinine. Mao na siya may gala nga mag-complicate ang inyong mga sakit ba kay wala man gidiagnose in the first place. Puro man laboratory lang. Kapila na ko ana may gala ba nga. Kapila na gyud ko ana ba nga. CT scan normal. Dala isus dagkang papel. CT scan, ultrasound normal. Colonoscopy normal. Unsa pa gipahigi mo normal pero nagapayat siya ba? So, blood sugar. Pag abot sa blood sugar, dili siya diabetic. Ang iyang atay, dili siya gainom. Unsa pa sa rason nga magpayat siya, daghan siya problema? Wala makatulog siya, dili na siya katulog. Kasi problema may gala. Sa pag-examine nimo sa tiyan ba, kung wala pa na ako examine niyang tiyan, di yung kabantay ba? Pagunit na ko nga, anong daghan man kaining tae sa ibabaw? Sa iyang ibabaw sa tiyan. Nagunit ko, niaging simana na nga pasyente may gala ba? Wala ko nag-iingon nga pasyente na nga niaging tuwig nila. Niaging simana. Tanaw na ko siya. Ano man siya nga, kaning
Puno mo kitain ni gikan sa iyang right paingon sa iyang left. Sus, in town, may gala. Normal ang x-ray. Normal ang CT scan. Kay diretso man CT scan. O, gipabarium inimanan ko ba? So, kita dito, redundant ang iyang colon sigmoid. Pasabot, mataas ka ang iyang intestine. Dito, may stagnant ang tae. Unya, giunsa lang man ako to. Labatiba, kaya di man makuha og tambal nga sinukot. Labatiba, kada adlaw labatiba, di normal sa manong. Kita ninyo? Kita gud ninyong rason nga naman nga mo insist di ko gyud nga eksaminon kay di lagi makita tanan sa laboratory may gala. Ha? Mga usahay ka di ba? Mga intelligent people pa. Bawaan ako nga nasa exposure sa medicine. Ano man ni sila nga dito mas laboratory dayon. Ha? Nawala na gid ang inyong trust sa doktor ba nga laboratory dayon. In fact, sa tinuod almost 75% mahibawaan ang imong sakit through consultation sa tama nga doktor. Through consultation lang gid may gala walay laboratory. In fact, pila na ko katuig from 1980 to 2020, mag 221 na lang. Ang akong kamot mo makadiagnose ko na kay appendicitis o wala. Wala na yatik ba? Ha? Maingon. Dok, na-referral sa imo do ka pasyente nga ipaulit na ang pasyente kay wa may makita sa ultrasound, may makita sa CT scan. Pero mangutana ko sa pasyente, dong naunsa day ka dong? Ay nagsugod ni atong niaging adlaw dok, kasukaon ko. Dito na. Ni diretso na akong utok dahil sa appendicitis ba? Paingon ako, nagkalibang ka dong. Nagkalibang ka. Wala biya dok. Nakiami pa sa una, wala po dok. Pero kasukaon yung ka to. Kasukaon ko. Niya, suka pag inusahay. Niya, nagpaghuman og isa ka adlaw. Tuwa na. Nagkalinturan ako dok. Niya, sakit na akong tiyan. Di. Normal. CT scan, normal ultrasound. Ang makita na ko dito sa CBC, sa examination sa dugo, taas lang iyang leukocytes, ang iyang neutrophils, taas gamay. Urinalysis, normal. Kung sa pamaya akong desisyonan, pauliwan na pasyente? No way. Gipa-examine ako. Gunitan ako iyang kamot. Iyang kamot, iyang tiyan. Pag gunit na ako, day, appendicitis man ni day. Di, kato pong astig ka yung mga parente. Normal man ang ultrasound dok. Come on, normal. O sa may gusto ninyo, ulit mo o operahan ako ni? Tritso. Wala ingon atik na maingon ko nga, kamoy bahala, dili pwede. Papirmahon ta mo nga dili mo gusto mo pa-opera. Kaya sa tanaw na ko appendicitis gid. Pag-abri lagi appendicitis ba? Wa pa na sipiat na kara. Wa pa na kamot lang ako naga-desisyon ana. So, mao ni akong giingon sa inyo. Ay gin-emphasize yun ako sa inyo. Ayaw mo salig sa inyong laboratory. Mo insist gyud mo nga insaktuhon ang examination sa inyo sa doktor. Ayaw mo sugot nga oo, okay na na, wala siya gitanaw. Ha? Ayaw mo sugutan na. Dok, tanaw daw ni Dok, nagsakit mo niyang tiyan. Labaw na sa tiyan, may gala. So, it is the temple of surprises, gano'n siya. Ha? Pag sakit ganin niyo ang tiyan, na ay problema, ang sentro ang iyong problema sa tiyan, pa-examine yun. Pa-examine yun inyong tiyan, o kung diba, putong po yun inyong lubot. Labaw na gyud kung ang istorya ninyo na ay differences sa inyong paglibang. Malibang mo karon after 3 days na pud balik. Pag di mo makalibang, butod inyong tiyan, ay na rektal na kinahanglan na ba. So kulkugon niya yung lubot ana may gala. Dili siya pwede nga dili niyo kulkugon. Mo ni siya. So kamo mga followers na ako sa Facebook, followers na ako sa YouTube, naminaw diri sa doktor sa kahanginan. Libo na po ba? Tibok kalibutan na niya kung gina-istorya sa inyo mga gala. Ayaw mo sugot. Kaya ang inyong trust sa inyong doktor makagamay kung dili ma-diagnose ba. Magbaba gid ang inyong trust. Asa mo paingon? Herbal. Tutho. Bisaya. Chinese. Chinese medicine in town. Nalaman ko yung mga professionals, mga intelligent persons.
dito nito. Mga prominent persons kay balo kamot lang ko kay balo ba sila nakabasa ba sila ha dito gasto million unsa niya tabo karon wala ang doktor ninyo ang knowledgeable kung kabalo gyud sa iyang ginasulti siya ay kabaluan nga kanang information mali na ba kana fake information na inyo nakuha ba sa karon almost 90% sa atong mga fake information na inyo makuha. Gikan sa stem cell, paingon sa mga cryosurgery, kanang mga sus in town. Ang inyong doktor makibaluan unless of course ang inyong doktor wala gabasa. So pangita mo doktor nga matrust yun ninyo kay the moment you lose your trust sa inyong doktor, bye-bye. Alternative na dahil ng inyong atuon. And the moment nga maadto mo sa alternative, which is an experimental may gala, ang inyong kinabuhi ra bagyo nagadepend ana. Mao gina pinakadakong problema. So ayuha pagpangita og doktor nga matras ninyo hangtod sa hangtod nga dili mo pangwartahan, didto mo. Pugo mo, bahala na siya dugay na kaya siya maabot o kung iba pertig yung bisiha. Gunit mo. Ang mo dito sa iya kay kabalo man kay mo yung ayuhog mo tambal ba. Dili mayon ngatik lang inuman lang ni pain reliever dito gipanghatag. Usually mahatag og pain reliever may kaya naka explanation sa imo kaninang sakit wala na ni. Pain reliever gyud ni kutob. Di na nato ni siya maayo gyud unsa ba mobalik gyud siya. Musulti ko ana may kala ba. Aron dili mo mag-expect nga maayo mo kay daghang kay sakit nga dili kaya sa medicine may gala maski pag usa tutho usa ba wala kay wala pa ang atong knowledge sa lawas sa tao 25% pa lang may gala hangtod karon we do not insist nga kay balo mitangan wala kung moingon na imong doktor ingana nga kay balo sa tangan ay wala so ako atik na siya, kumingon siya kay balo siya tanan. So, pangita mo, ayuhan ninyo papangita and then place your trust in Him hangtod sa hangtod. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.